Nakuhaan og video ang pipila ka mga kalalakid-an nga nagrambol gawas sa usa ka bar sa Pagadian City. PNP ginaberipika pa kung tinuod ba nga usa ka babae ang hinungdan sa mong insidente. Ani ang report ni Efren Bamak. Makita sa video ang pagsinumbagay niining duha ka lalaki sa kalsada gawas sa usa ka bar sa Pagadian City niadtong Sabado sa kadlawon. Apan kalit nga naundang human dunay laing lalaki nga nakasuot og yellow nga shirt ang miduol nga misulay matud pa og uwang. Taod-taod dunay kotse og motorsiklo ang milabang. Makit-an ang usa ka bangko nga gilabay padulong sa direksyon sa maong sakyanan apan wala nakita sa video kung naigo ba kini. Nagpadayon gihapon ang kagubot kung asa nagnilabanay na og botelya og mga bangko ang ubang mga tawo sa lugar. Matud sa Pagadian City Police. Sa ilang pagresponde, wala na nila naabtan ang maong mga kalalakian nga giingong hubog na. Nagsugod matud pa og inom ang maong mga kalalakian gabi pa niadtong Biyernes hangtod nga nangadlawon na lang. Ginaberipika pa sab sa PNP kung tinuod ba nga tungod sa babae ang hinungdan sa away sa maong mga kalalakian. Wala na matud pa mipasangat og reklamo ang tag-iya sa mong bar ngadto sa mga nagrambol. Ginakuwaan pa kini og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Pahimangno sa kapulisan nga drink moderately o hinahinay lang sa pag-inom ug likayan ang away. Efren Bamak, 1 Mindanao.